Yan, kinabuhi ani oy. Nindot lang po diri kay hangin. Presko kay ba, presko. Uy! Ah, di ka diri. G! Sabi na ko, naka dito. Kaya na ako dire, mutan na pag yun. Mo na mali karon diya kay naa mo di ka diri, abi na kog naka dito ba. Di tanaw dito sa opisina di kung naba ko dito eh, sa probinsya. Tanaw naman sa Sina kuha. ba? Mura ako lubi. So ganar. Ay, lubi, nakaingon kag lubi. Gigutom po, lamay ra ba kay ikaw og but kanang kuan ba, butong ba sa lubi? Wala ang lubi dire no. Kay Wala. bukid ni siya. Tanaw ko na murag kuan kayo kanang murag katong diserto ba, diserto. Wala kay mga kahoy. Hanap kag mata ba? Desierto. Nawa. Puro man yung mga kahoy. Kung ba desierto doon ang patindaghan ng kahoy? Hanap pa kag mata oy. Hanap ng kag mata gyud. Nya. Si plano nimo. Puang man siguro ng paghistoryahan na nga. Sa desierto anang patindaghan ng sagbot niya kanaghan ng kahoy ana. Ay, ako siguro nga halap mata ko nga halap Mao na mata. kay mag-cellphone ana oy, maayo cellphone oh. Chatan na yang uyab nga. Dulito og maayo. Alam mo ganda mga solid good. Sulid pa na dito. Anaon na siya. Para makita ni mong forever nimo. Mag-chat, ana og maayo, nabisiga kay mata de. Kabulog chiga ka ng blue light nga kana cellphone, kana LCD nga pertinsigahan na. Makadaot tas mata. Kung madaot na imong mata, di na kang kita sa imong uyab. Daot na inyong relasyon, daot pa imong mata. Wala kay kugmaon na na. Mutuan na pre. Ay tuto kay maabot ra ng panahon nga na. Pero gutom na jud kay ko na mo'y kalubinan dire. Wala mo ni lubi diri no kay desierto biya ni. Ah, dito. Sabi unta kay ikaw og butong ba? Kung ingana man lang tubaga ng desierto man ni murag gipabalo lang yun nimong di ka magpakaon ana imong kalubinhan. Ano na akong mga lubi dira oh. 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 Asa mo na inyong mga punuan aning lubi di ay? Naras palibot nimo wala ka balo ginakuan ra nimo ginasandigan ra nimo ana. Ginapungkuan ra nimo lubi. Ana na. Mapukuha man din ang lubi nga. Di mo ni lubi ni, kahoy man ni. Katong lubi ba, katong butong ba, katong anaon Ang dito. gamito ni man imong matag imong utok kanya ra kitag lubi. Gigamit man ako. Ug wa man ang lubi man ang lubi na oh. Sana. Bruh. Buongon, rambutan, lansones. Unsa na? Kung niingon kang naa man dai nganhing lubi dai di ta maglalis. Sundang be. Hello, gani kang halap kay mata. Unsa na oh? Kutsilyo, Inatay. gabas, martilyo. Gabas man siguro ni kay namay po Andre oh. Mo na gusto karon. Grabe. Ha? Mo na Paak gusto siguro karon. nimo na eh. Paakon man ako na. Bisa Pwede rin ako. Nya pwede ta makakuha na basig maingon na pug kag dinalo na pug kag di na lubi na. Bisan pagkaon mo tanan. Di kita na mo ah. Ayati ra pud ning kasab-an ta na. Bahala mo ra ko na ng lubihan na. Kasab-an ta ako sa giyana na. Amo ah manggod na no di ta magkuan bag sumbong. Ang mga wata mananghid pagta. Ana mana. Mangawat mananghid. Para maana pa sila butaan na gini siya ay mangawat lang mananghid pagit. Grabe pudero na. Kawatan mananghid. Masina arat na Lods. Sa bangko manggani nga kanang sudlon ritso, O, wa na sina? parang ipananghid. Ay nagsaba kay manguha nako. Masina. Unsa mo ni pagkuha, layo man kayo. Kuha nimo. Layo kayo, di na ko makuha ni. Kuha. Gamit pa kasi mong pagkatanga. Yeah, boy, oh, me. Yeah, boy. Ah. Luwa ni oy. Suol na po diyang pagkatanga oh. Wa makarag ingon nga naman diri bangko di ayo. Duol ra man ni oh, ana oh. Mo nang kalagutan ako si Muha Lods. Lods. Na. Oh, Lods. Oh, Lods. Lods, Lods. Lods. Wala to, wala to, wala. Hilaw man eh. Hilaw man eh. Hilaw man eh. Bahala ka droy. Biyaan na pug ko. Bahala siya. Di siya kakaon aning rambutan. Lubi. Lubi.